Ang atong topic karon mga igsoon ang gusto sa Dios o ni Ginoong Hesus nga paagi sa bunyag. Unsay gusto ni Ginoong Hesus nga paagi sa bunyag? Nag-ingon siya sa Marcos kapitulo 10 bersikulo 38, maingon si Ginoong Hesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo, makainom ba kamo sa kupa sa pagantos nga akong imnan? Magkapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? 39, oo mitubag sila. Mingon si Jesus kanila, makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan ug makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Ang pangutana karon, unsay paagi sa pagbunyag ni Ginoong Hesus? Giunsa siya pagbunyag? So nay mga pamaagi. Ang gusto day niya sundugon siya. Kung giunsa siya pagbunyag, mapoy bunyag nato mga igsoon, mapoy paagi. Si Jesus may nagsulti ani. Giunsa siya pagbunyag mga igsoon. Una, tigulang na siya gibunyagan, hamtong na siya gibunyagan. Sakto na ang iyahang pangisip, gibunyagan siya. Nganong makaingon ako nga sakto na ang iyang pangisip sa pagbunyag kaniya? Ingon diri sa Matthew chapter 3 verse 13. Ingon siya diri, ug gikan sa Galilea miadto si Jesus sa Jordan aron pang magpabunyag kang Juan Bautista. Buti pasabot hamtong na siya, insakto na siya pangidaron. Nganuman, he traveled from Galilee to Jordan. Nya kanang Galilee to Jordan, dugay-dugay man na. Sa ilang panahon, wala pa'y sakyanan nga sama kanato karon nga naanay mga bus, na kutsi. Sa ilang panahon, ang ilang travel sa una, magsakay sila kabayo, magsakay sila asno, magbakta sila. Pero ni bakta si Jesus, ni biyahe si Jesus, o ni adto si Jesus gikan sa Galilee hangtod sa Jordan, aron lang magpabunyag kang Juan. So, sakto lang yang panuigon. Dili gid siya bata pa mga kaigsunan gibunyagan ni Juan. Ikaduha, wala siya kugusa sa iyang ginikanan aron nga dalon didto sa usa ka dapit aron magpabunyag, aron bunyagan. Katulo, siya ang nagdesisyon sa pagpabunyag. Ngano makaingon ako nga siya ang nagdesisyon sa nga magpabunyag kang Juan? Ingon man diri sa Matthew 3:13. Unya gikan sa lalawigan sa Galilea miadto si Jesus sa Jordan aron magpabunyag kang Juan. Buti pasabot iya gyud ang desisyon mga igsoon nga magpabunyag siya kang Juan. Walay nagpugos kaniya. Walay nagpagpugos kaniya. Siya gud mismo ang nagpabunyag. Ikaduhang katarong nga paagi sa pagbunyag kang Ginoong Hesus nga dapat natong sundon. Primero, kanang sakto na atong pangidaron hamtong nata. Ikaduha, gibunyagan siya sa suba sa Jordan. But pasabot ba ani nga didto pud sa suba sa Jordan magpabunyag? Dili mga igsoon. Doon ako explanation niya na. Ingon din nga gibunyagan siya sa suba sa Jordan in Matthew chapter 3 verse 13 to 17. Nya gikan sa lalawigan sa Galilea miadto si Jesus sa Jordan aron magpabunyag kang Juan. Nganong sa Jordan man gid siya magpabunyag? Nganong sa suba man gid siya magpabunyag? Kaya ngano man nakasabot si Jesus Christ sa unsay bot pasabot sa pulong baptism. Nganong sa suba man si Ginoong Hesus gibunyagan? Ang Hebrew word sa pulong baptism is tabela. Ang Hebrew word sa pulong baptism is tabela. Tabela is the act of immersion in natural source water. Akong usbon, nganong sa suba sa Jordan si Jesus nagpabunyag? Ingon dito nga ang Hebrew word sa baptism is tabela. Tabela is the act of immersion in natural source water. Mao di ay sa suba sa Jordan si Jesus Christ nagpabunyag kay ang baptism di ay ang Hebrew word niya is tabela. It means to say na didto ka bunyagan sa natural source water. Walay halong chlorine, walay halo bisag unsa. Natural source water. Pwedeng sa dagat, natural source water. Pwedeng sa suba, natural source water. Mao na nga kita sa Assembly of God, ang atong bunyag naagid ta sa natural source water. Kami din sa Tagbina sa Assemblies of God. Never gid me nag-baptize sa mga lugar nga contaminated og chlorine ang tubig. Nganuman, because of the word tabela, the act of immersion in natural source water. Mao dito nga si Jesus, didto siya gibunyagan sa suba sa Jordan. Kay nganuman, ang gusto niya masunod ang giingon nga Hebrew word sa pulong baptism nga tabela. So kay gusto man niya nga sundugon siya sa ingon pa niya sa Marcos 10:38-39. Sa paagi nga ako bunyagan, pagabunyagan ka mo.
So mao nang kami kita atong sundugon ang bunyag ni Jesus didto ta sa natural source water mga igsoon. Ikatulo, gituslob siya sa tubig. Gituslob siya sa tubig. Primero unsa ganito? Paagi siyang bunyag, tigulang na siya, hamtong na siya. Siya wala siya kugusa sa iyang ginikanan. Under that, siya ang nagdesisyon nga magpabunyag siya. Sunod, gibunyagan siya sa suba sa Jordan because of the Hebrew word of baptism, tabela. The act of immersion in natural source water. No, nang atong bunyag dito kita sa natural source water. Sunod mga igsoon, ikatulo, gituslob siya sa tubig. Ngano makaingon man kung gituslob siya sa tubig? Wala man tayo mabasa sa Matthew nga word for word nga gituslob siya sa tubig. Pero ngano makaingon man kung gituslob siya sa tubig? Ingon diri sa Matthew chapter 3 verse 16, human gayud pagbunyag kang Hesus, mikawas siya sa tubig. Asa man nga tubig? Always remember nga tuwa sila sa suba sa Jordan. So, mikawas siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati o mitugdon kaniya. So, kay mikawas man siya sa tubig, gituslob gyud siya. Dugang prueba mga igsoon nga gituslob gyud siya. Matud pa diri sa ang Greek word sa pulong baptism is baptizo. Baptizo means to make overwhelm fully with. Mao na siya, to make overwhelm fully with. So gituslob gyud si Jesus mga kaigsuonan. Asa siya gituslob? Sa suba, sa natural source water. Mao kana mga kaigsuonan ang paagi sa bunyag nga gusto sa Dios o sa bunyag nga gusto ni Ginoong Hesus. Kung moadto ta sa dictionary, ang meaning sa baptism is na ay sprinkling, na ay immersion, pero balik ta sa Biblia, unsay gusto ni Ginoong Hesus? Ang gusto ni Ginoong Hesus, ituslob gyud sa tubig. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong mensahe karon mga igsoon. Hinaot ko nga naamoy nakutlo karon. Please subscribe sa atong YouTube channel. Ang title dito Assembly of God, Tagbina. O sa atong Facebook, Edwin Macalisang. Daghang salamat, ang Diyos magapanalangin kanatong tanan.